Ezra Kapitulo 3. Ang pagtukod sa bag-ong halaran. Sa pag-abot sa ikapito ka bulan, sa dihang nahimutang na ang mga Israelinhon sa ilang mga lungsod, silang tanan naghiusa pagtigom sa Jerusalem. Unya gipatukod pag-usab ang halaran sa Dios sa Israel aron mahalaran kini sa mga halad nga sinunog. Sumala sa nahisulat sa kasuguan ni Moises nga iyang alagad, ang nagtukod niini mao sila si Jeshua nga anak ni Jozadak ug ang iyang mga kauban nga sama niyang pari ug si Zerubabel nga anak ni Shealtiel ug ang iyang mga paryente. Bisan og nahadlok sila sa mga lumulupyo ni adtong yutaa, gitukod nila ang halaran sa gitukuran niini kaniadto. Unya naghalad sila og mga halad nga sinunog ngadto sa Ginoo buntag o gabii. Gisaulog usab nila ang pista sa pagpatindog sa mga payag sumala sa nahisulat sa kasuguan ni Moises ug naghalad sila sa mga halad nga sinunog nga gitakda nga ihalad matag adlaw. Human niini naghalad sila sa naandang mga halad nga sinunog ug halad alang sa pista sa pagsugod sa bulan ug sa uban pang mga pista sa pagsimba sa Ginoo. Naghalad usab sila sa kinabubuton nga mga halad alang sa Ginoo. Bisan wala pa masugti ang pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo, nagsugod na ang mga Israelinhon sa paghalad sa mga halad nga sinunog ngadto sa Ginoo. Sa haunang adlaw sa ikapito nga bulan niadtong tuiga, naghatag ang mga Israelinhon og kwarta nga ibayad sa mga mason og sa mga panday. Naghatag usab sila og mga pagkaon, ilimnon ug lana nga ibayad sa mga taga Sidon ug taga Tyre alang sa mga kahoyng sidro nga gikan sa Lebanon. Kining mga kahoya ikarga sa mga barko ug dadon sa Jopa. Gitugutan kini ni Cyrus nga hari sa Persia. Nagsugod ang pagtukod sa templo sa ikaduhang bulan sa ikaduhang tuig human mahibalik ang mga Israelinhon sa Jerusalem. Nagtinabangay sa pagtrabaho ang tanang namalik sa Jerusalem gikan sa pagkabihag. Apil na dinhi sila si Zerubabel nga anak ni Shealtiel, si Jeshua nga anak ni Jozadak ug ang iyang mga kauban nga sama niyang mga pari ug ang mga Levita. Ang gitugyan sa pagdumala sa pagtukod sa templo sa Ginoo mao ang mga Levita nga nagaedad og 20 ka tuig pataas. Sila mao si Jeshua, ang iyang mga anak ug mga paryente, si Kadmiel ug ang iyang mga anak, silang tanan nga kaliwat ni Juda. Mitabang usab kanila ang mga kaliwat ug mga paryente ni Henadad nga mga Levita usab. Sa dihang napahimutang na sa mga trabahante ang pundasyon sa templo sa Ginoo, miplastar ang mga pari aron pagtukar sa mga trumpeta. Kini sila nagsulob og besti sa pari. Miplastar usab ang mga Levita nga mga kaliwat ni Asaf aron pagtukar sa mga simbal aron sa pagdaig sa Ginoo sumala sa pamaagi nga gitudlo kaniadto ni David nga hari sa Israel. Unya nagtubag-tubag sila sa pag-awit ug mga pagdaig ug pagpasalamat sa Ginoo nga nagaingon maayo gayud ang Ginoo kay ang iyang gugma sa Israel walay katapusan. Unya misinggit ug kusog ang tanang mga tawo sa pagdaig sa Ginoo tungod kay napahimutang na ang pundasyon sa templo. Daghan sa tigulang nga mga pari, mga Levita ug mga pangulo sa mga panimalay didto ang nakakakita sa unang templo. Ug nanghilak sila kusog sa diyang nakita nila nga napahimutang na ang pundasyon sa bag-o nga templo. Apan daghan usab ang mga tawo didto nga naninggit sa kalipay. Dili na mahibaluan ang singgit sa kalipay o ang singgit sa paghilak tungod kay labihan gayud kakusog ang tingog sa mga tawo ug madunggan kini sa halayo.